Are guys, atong gibisita si Beatmaster kay gimingaw nang Beatmaster da nara. What? Iyo mo din ko na. Lagi kita sa nino. Wow! Ang galing! Ah, kamaya ka. Ah, dako. Guys, gihatagan ko gritaso ni Beatmaster sa stainless. Ah, dadong ko ning paginda ko ang gritaso, guys. Wow! Ang galing mo! Ah, pasalamat ang Jordan nga gitagaan tag para gamit sa mason. Ang iyang gilutuan sa baboy mao ni itong adobong baboy. Gitaya na. Kunya ang iyang katong palasyo. Ada raw bungkag na katong palasyo nga toothpick oh. Oh no. Ada raw. Guys, nata karon gihimot ang cameraman ni Bitmaster, oh. You can do it! Ang gahuwata sa bingka ni Bitmaster nga maluto. Nakita na ko diri nga personal gyud si GY. Nakita na ko GY diri, tanawa. Tanawa ninyo. Ato ipatrailing kay GY, sikat yung GY ba daraw. Oh, nakita na ko. Maayong buntag sa inyo diha, idol. Na ako karon diri sa kuan ila ni Big Master. Oh no! Nagkamulo mig hulat-hulat ani iyang bingka. Ini wala pa man maluto, mao na naghulat mi karon. Gahapon pa nigi. Ay nga no. Oh, gahapon pa nigi takang niya. Hantod karon gahuwa pa mi. Oh. Ayan lang mo, tanaw lang mo niya ni idol, og dayog luto kay mangaon man nagwat ni diri og maayo sa at niya di sa nakatan-aw diha. Nakaila. Video video na sad ni tuan na batin sa ngalan ninyo do. Ang batang Bisaya. Ang Bisaya. Yan, Imong nawong ang Bisaya lagi. Brigad. Idol, atong ibisita ba. Nya, waton tani kuno sa ni maluto kaon dito ni mayo. Dugay pa man na maluto ang iyang bingka. Kano ba apel mo ka mo gid. Oro jud usa ka kuan ani usa ka Balde lang. Ha? Balde mo. Sa balde. Oh, gamay ra kay ng isa ka balde ay kanang isa ka drum. Kay Mukbang taron mukbang. Angay nagkita mi si Dudong GY yun. Taring lagi dong ba? Imo na sad kong gibidyuhan na nagaot na akong na. Iguan nga no? Dari mang puro mo. Purong ba? Dili ko ganahin magpurong kay basig masamot kay gwapo ni akong nawong. Waan nga no? Usa ka balayad dol nahurot og sug na dol. Grabe mingka usa ka balayan nahurot og sugnod. Ako to di pa ka maluto diya. Dili no. Ay, adto ako to. Yes. Ah, grabe. Pag-ukab lang. Gamit og sunblock. Duro kami ka todo kasi ka. Dikit, dikit, dikit. Tarong tarong ako kab GY. Atong iuna atong ulo niya pasalo na dito. Tarong nga GY, tarong nga, tarong nga. Iya atong islokon luto ni akong idol ba? Kayo malaya pa. Ano, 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 ano? Maganda ka ngayon. Kaayo, okay kaayong bingka ni Idol Bay. Ah. Dami lagi. Balik sa. Ay, tigas ah! Ang imo mangipon na tangtang. Tigas oh, tigas oh. Ang imong ipon na tangtang. Ah.